Usa ka gabi ni ana nagkahinagbo kining batan-ong lalaki ug usa ka tigulang nga lalaki. Ang batan-ong lalaki miingon, "Maayong gabi iyo." Sus, mitubag man ang tigulang, "Adto kos merkado dong." Kunya miingon ang batan-on, "Asa ka paingon yo?" Miingon ang tigulang, "Maayong gabi ipod." Nya miingon ang batan-on, "Bungol manday kayo." Miingon po ang tigulang, "Kana mo'y bata, matinahuron." Mga igsuon, ang tigulang problema diri sa dalunggan, ang batan-on problema diri sa dila. Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Kini ang gisulti ni Jesus sa tawo nga bungol ug amang nga gidala ngadto kaniya aron ayuhon. Kasagaran nga bungol amang pod, dili ba? Mao kini ang mahitabo sa physical level. Ang tawo nga dili makadungog, dili usab makat-on sa pagsulti. Ingon usab niini ang mahitabo sa spiritual level. Ang tawo nga dili makadungog sa Dios, dili usab makasangyaw ngadto sa isig katawo. Mga igsuon, daghan kanato dinhi dili bungol ug amang physically. Pero makasubo kaayo nga daghan kanato na bungol ug naamang spiritually. Ug kini tungod kay saba kaayo ang kalibutan. Maglisod na ta og pangitag lugar nga hilom. Dili lang ang kalibutan actually mao'y saba, kundili ang ato usab nga kaugalingon. Daghang mga butang ang nakabungol nato, mga butang nga kalibutanon nga nakalingaw nato. If you notice, the word listen contains the same letters as the word silent. We can only listen if we are silent. Madungog lamang nato ang Dios kung kita makamaong maghilom ug magampo. Mabitaw nga si Santa Teresa de Calcutta, nag-ingon nato, God uses the language of silence. He speaks to us in the silence of our hearts. And we can only hear God if we know how to silence ourselves in prayer. Nindot ning advice sa usa ka magsusulat, if you want to hear God's voice, you need to lower the world's volume. Kung gusto kuno ta makadungog sa tingog sa Ginoo, atong pahinayan ang tingog sa kalibutan. Importante mga igsoon nga madungog nato ang mensahe sa Dios aron kita makasangyaw sa iyang pulong ngadto sa uban. Busa ang atong pagampo karon nga matag-usa nato maablisab. Ang giingon ni Jesus, Ephata, para natong tanan nga maablisad ta pinaagi sa iyang gahom ug mamaayo sa atong pagkabungol ug pagkaamang. Karong adlaw ang inyong obispo naghimo og pastoral letter para sa tanan katawhan matuuhon sa diocese sa Tagbilaran. Kining pastoral letter basahon sa tanang misa karong adlaw sa mga pari. O ako na lay mangunay basa para kaninyo dinhi sa kalapi. Mga hinigugma kong mga kaparian, relihiyoso ug laigo, matag tuig ang tibuok simbahan muduyog sa selebrasyon sa Season of Creation nga mahitabo sugod sa September 1 ngadto sa October 4, which is the feast day of Saint Francis of Assisi. Ang maong kasaulugan matud ni Pope Francis maghatag sa katawhan ug kahigayunan nga ipadayag ang ilang paghigugma
ug pagtagad sa tanang kabuhatan sa Dios. Apil ang tao, mananap, kakahuyan, kabukiran, kadagatan, kasapaan, kahanginan, ug uban pa. Sa pag-amping ug pagpalambo sa kabuhatan, atong mapamatud-an ang atong dakong pagtahod sa magbubuhat. Dinhi sa atong diocese, hangyoon ko kamong tanan nga mag-ampo nga unta ang matag usa kanato makaamgo na sa kabililhon sa kabuhatan sa Dios. Abi ninyo, kung atong ampingan ang kabuhatan mag-amping kanato. Apan kung atong gubon ang kabuhatan usab muguba kanato. If we destroy creation, creation will destroy us. Kining makabalisa nga kamatuoran, ato na bayang nasinati karon tungod sa pag-abuso sa mga tao, nasinati sa daghang dapit sa kalibutan, ang sobrang kainit sa klima, ang pagkasunog sa mga lasang, ang tagdugay nga huwaw, ang kusog nga mga bagyo, ang grabe nga mga baha, ang pagkadaot sa mga tanom ug mananap, ang pagnihit sa mga isda ug uban pa. Code Red for Humanity. Mao na kini ang kinatas-an nga pasidaan nga gihatag sa mga batid sa siyensya kanato kalabot sa pagkadaot sa atong kalibutan nga maoy hiniusa natong puloy-anan. Code Red, color pula, basta pula na gani, hadlok na. Code Red for Humanity. Hapit na kita moabot sa punto nga dili na gyud nato mabalik og maayo ang maayong kahimtang sa kabuhatan. Tungod niini mga igsuon, kinahanglan nato ang hiniusa ug dali nga paglihok, kay kun dili nato kinibuhaton, sigurado nga masinati sa kalibutan ang daghan, grabe ug makalilisang nga kadaot. Dinhi sa atong diocese, ako manawagan alang niining mga musunod. Paghunong sa illegal nga pagpamutol og mga kahoy, illegal nga pagpanagat ug illegal nga quarrying, paghunong og gamit sa mga plastic tarpaulins. Ug natay gigamit karon kanang akong naong diha, welcome tarpaulin plastic man na. Mo na ni balik-balik ko ninyo, bahalag mahanap na akong naong ay namo paghimog bag-o. If you want to create one, use the cloth tarpaulin, not the plastic. Kay kana makadaot sa ato nga kinaiyahan. Plastic banderitas, kana bitaw magpiesta ta, colorful tanawon. Pero abi ninyo unsay mahitabo ana, uwan init mahagbong man ang kadugayan, kay di man ta kamao manghipos. Kamao ta manaod, pero ang atong sakit di ta kamao manghipos. Inig kahagbong ana, madagit na sa tubig, mangabot sa dagat ug dili malata, makaon sa mga isda nga makapatay nila. Ug ana sa yuta magpabilin, dili malata. It will take 500 years. Can you imagine that? So stop using it. Ug kana mga single-use plastics, kung mahimo likayan nato magsitig pangayo og plastic bags kay makadaot sa atong kinaiyahan. Napa, paghunong sa mga fireworks display, ganahan ra bagyud ta ana, no? Pero abi ninyo, it destroys creation. Ang atong hangin, mahugaw, makahilo, unya ang atong mga mananap, especially mga aninipot, mga defenseless, mga gagmay nga mga mananap, mga wagtang sila. Even ang mga langgam, magkabuang matarantar sila, ug mga matay tungod sa inyong fireworks. Pagpatuman sa anti-burning law o sa pagdili sa pagpanaob sa mga sagbot nga basura. Taga-Kalapi, si Bishop Abet, maglabay-labay sa inyong lungsod, usahay mahapunan, makita nako mga alas 5, alas 6 sa hapon, manaob gyud ta. Please understand, okay? Ayaw ninyo laina pagsabot. Ako lang ipasabot ninyo nga that is not good. Moingon mo, Bishop, pamatay ni lamok para way dingge. Sultian ta mo, na ay paagi sa paghunong sa dingge.
Hipusan ninyo ng mga tubig nga napundo sa inyong palibot, nasa butilya, nasa mga grapa, nasa mga ligid, nasa mga lata. Hipusa ipangyabo ninyo. Kaya na nang lamok mo pundo dinha. Di na kinahanglan manaob kita. Unya, abi ninyo mga igsuon, ang pagpanaob, init sa atong klima, makadaot sa ozone layer, ug sa hangin, na siya'y poisonous gas nga moabot sa atong baga nga makadaot nato. So it does more harm than good to us. So stop it. Sulod sa panahon sa season of creation, dasigon nako ang lain-laing mga kapunungan sa matag parokya nga magpasiugdan ning mosunod. Una, coastal and riverside clean up. September 11, okay, this is Saturday, 2021. Kami po mag-coastal clean up mi dito sa Tagbilaran. Putting up of proper compost pits in small communities. Kita ba nga managsilingan, karong September 18, magkinabangay ta, maghimo tag compost pits, para asaman, labayanan nato sa mga sagbot. Ilabi na katumalata, katumahimong fertilizer kadugayan. Dili na taman naob, kung watay compost pits, mapugos na pagpanaob. Nya, importante, kamauta mag-segregate. Ang plastics, dili na to itipon sa mga dahon o mga sagbot. Ilain ang plastics, mga botilya, kay magamit ka na siya sa laing paagi. Tree planting, September 25 and October 2. Puro ni Sabado. Magtanom tag mga kahoy. Na si Father Boards mag-una ninyo. Hinaot makatanom mo, 15, 500 ka mga kahoy. Kada parokya. So bahin-bahino na to, kaya kayo. Nganong 500 man, to remember the 500th anniversary of the coming of Christianity in the Philippines. Kini mga gisugyot ni Bishop, angay natong buhaton actually, even outside of the season, ato ning padayunon sa pagbuhat. Sa katapusan, na ako isugyot ninyo para sa tibuok dioceses. Usa kadako og konkreto nga aksyon na akong idasig kaninyong tanan, mao ang paghimo og lasang sa mga parokya sa dioceses. Tawgo nato kining maong programa, Parish Forest. Kamo kuno be? Parish Forest. Matag parokya na ay lasang. Ako hangyoon ang mga parokyanos nga tabangan ang parokya sa pagpalit o pagpangita og yuta kapin kulang 3 ka hektarya ba nga katamnan og mga kahoy. Mao ni siya atong gamon nga Parish Forest. Kung kinahanglan nga mangita tag pundo para niini atong buhaton. Dinhi sa maong yuta, agnihon ang katawhan, ang tanan nga mananom og native trees, fruit-bearing or hardwood. Unya, sundan kini sa paghimo og kalagdaan nga ang tanang mutubo nga kakahuyan ning maong Parish Forest dili gyud hilabtan hangtod sa kahangturan. Pagkanindot. Can you imagine? Ang atong Parish Forest tamnag kahoy nga magpabilin hangtod sa hangtod. Dili gyud pahilabtan. Daghan nato mananom ta, pero di magdugay ato mamputlon. Ang uban gani mamutol bisag di mananom. There is the problem. So kung naatay lasang sa matag parokya, dako kay nig ikatabang sa atuang nga probinsya sa Bohol. Can you imagine, in Tagbilaran Diocese alone, we have 58 parishes. Padung na mo 59. Unya, imagine nimo kung naay lasang kada parokya, how beautiful it can be. Mga igsuon, kining tanan nato nga mga paningkamot, lisod pero kaya nato basta magtinabangay. Ubananta sa atong Ginoo o sa atong duha ka patron, San Vicente o si Santa Teresa de Calcutta. Mao ni atong tubag sa hangyo ni Pope Francis sa iyahang encyclical Laudato Si. Iyang panawagan para kanato on care for our common home. Tungod niini, akong dasigon ang mga kabatanunan ilabi na gayod nga mutabang tungod kay kining tanan natong gibuhat para man sa ilahang kaugmaon.